Haw ka. Iwa. Silian ko ang babae. Ano kaon ta guys. Basta jo. Ano to sa atin? Balo. Pagkapinala na ako na. Pagkabaso. Duha ako. Mga kuntulong. Wala ko ikuan chair. Hello guys, mamahaw ta. Among sudan. Sinong sudan siyan? Bulan. Og utan Bisaya. Sinong sudan siyan? Buladran. Oh, saray gamay. Ano niya? Og. Na? Saray gamay ng plate. Daog. Ama daog. So guys, mamahaw kami. Ginamos. Siyan, give me small plate. Ang Bisaya. Karong bulan ang. Daw nakikaw na. Ano ka na dali? Nadiri ka unta dali. Mali. Ay. Ali na. Dali da big. Dabulad. Dali video. Siyan. Dali dong. Hungitan bata ka dali. Bulad, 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 bulad. Dali hungitan bata ka. Oy. Saw-saw suka. Dali na siyan. Nagpa-TV. Pagkaon namon ng probinsya. Utan Bisaya. Oh, unsa rawon? Bulan. Oh, dali dong. Mami. Oh. Utang lang uway. Pagkaon sa probinsya. Malunggay, kalubasa, o sikwa kalong. May kalyas. Bites na. Ako ginamos. Parang gusto ko mag-coffee. Wait lang guys ha.
Timpla ko ng coffee. Init ng tubig. Talong. Masustansyang pagkain. Almusal tayo, guys. Ang gusto ko pa ng kanin. Ay, malungkot. Mas sustansya na ito kapang utang Bisaya plus tuyo. Good combination, guys. Lamit tayo.
Ano ka? Na guys, kaon ta. Nuno na ka coffee na mami. Drink ka coffee. Saway kang bata. Love you. Yummy. Dali mag-hi kanila. Hi. Iyan. Magbabay niya kanila. Dali. Ay, hindi magbabay. Pangwa ng karton. Gusto guys. Sinaw. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Busog. So, ayun guys. Nabusog ako sa utang Bisaya. Healthy kasi ang ganyang food lang kasi walang mantika ba. Tawag namin lang uy. So, sa panahon natin ngayon, may COVID, kailangan natin kumakain ng mga masustansyang pagkain. Ingat lang tayo. Tayo matakot kay COVID. Sana matapos na no. Sana umalis na siya, lumipad na siya kung saan siya galing. So, ayan guys. Tapos na akong kumain. Busog na ako. So, see you next time. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye. Love you.